Hello sir, good morning. Ipatawag daw ko nimo sir. Tingnan na nimo. Rika sir. Rika na. Hello. Oh, congratulations. Apil ka sa ato ang 50 ka buok nga papromo na ko. Yahoo! Diba? Na makiutang sa ko? Yes sir, wala pa ako ikabayad karon sir. Ningil ko. Allah man sir. Tikong baba ni mo ron. Ay sorry sir. Na ay 924 ka tao na utang sa kuha. Nagpili ko 50 ka buok. Random ba? Para tagana kong bonus ki December naman god. Ito sa siya sir. Karon, tagaan ta karon. Wow. Bunutan man ti ka mo nagipatawag ti ka. Rika? Yes sir. Rika P. Oh, Rika P, oh. Rika P, 34,000 imong utang. Pero taga-taga bonus nga 5,000. Congratulations, Rika ba? Okay sir, thank you kay sir. Sunod, pring kamutan na nimo nga by December next year, dili pa maimpas ni nga utang kay ako target ba next year kaning 50 ka buok random nga akong tagaan, imo na kog 100 ka buok. Basi mabunutan na pud kay Basi day sir ba? Ha? Ay, very good. Hindi pa sa bayaran sir? Di ba na kailangan para na kay kanon. Bonus ni mo na 5,000. Congratulations. Thank you kay sir. Ay, ayo. Ayo, ya. Ya. Saan? Kaman nga tulog ta. Manghulam ka 500 ya. Oh no. Kila? 500 ya. Oh, 9,000. Wala na. Magtulog ta. Pwede ba? Thank you ya. Thank you. Call. Ah, sama. Gisugo ko ni Papa, pwede ba daw mangutang? Mangutang? O, call. Pwede. Ano naman? Sama. Kuan daw, call. Sudan daw, call. Huwag mga soft drinks, call. Kaya may kaon. Ano, may kaunan. Ano sa lang soft drinks? Kuan lang, call. Isa lang ka. Kuan, call. Coke. Sa kakuk. O, call. Oh, naidua. Oh. Dua lagi na, call. Dua. Dua ano ko? Ano ba yun? Oh. Huwag Sprite din, call. Pila ka ba? Isa pod, call. Isa lang. Dua lagi pod na, call. Dua. O, napagyud lain. Dagan na kayo na ha? Kailangan, dagan yun. Hindi ko masabot ng isa-isa ra. Hinay mong papa. Oh, sige, call. Sa pa yun? Huwag pakbet lang daw, call. Isa lang ka-serve, call. Sa kasarap nga pagbit? O, call. Mo. O, kadagan ba kaya na, call? Isa yung kalutuan na kung iatag sa inyo, ipautang sa inyo. Ha? Hinay mong papa, dili ko masugot ng isa kasarap. Isa yung kalutuan. O, sige, call. Isa kakuan yung ako ipautang sa inyo. Pasa mo na bayaran? Ugma daw, call. Ha? Ano sa bayaran? Ugma daw, call. Hindi ko masugot o uma. Magulat mo kung kanusa ko maningil. Hindi ka hulat. Hindi mo pa palagi nga magulat kung kanusa ko maningil. Hindi ko gananan ng ugma-ugma rin magbayad. Saan nakaminos mo? Oh, sorry, call. Nagani, ipautangon ka mo. Saan, hindi ko pautang? Oh, sige na, call, ah. Tignan mo papa ha. Magulat kung kanusa ako maningil. Dili magbuot-buot nga kanusa ang bayad. Sige, Tanong ka, dili ko mapasugot ka ugma magbayad. Ha? Sige, call. Padala nini.